ta guys, ako si Dito Norte, Chairman ng Kiblawan Visible Farmers Association. Karon guys, magpakita ko nyo kuan guys, kanang crossbreeding no sa akong ipwan no. Kini mo yung mistisa nga ipwan guys, pero akong ipulnit ani nga mga bulak. Bulak sa galaxy. Akong testingan guys, sa una ko nagapulinit ko ani og giha pong bulak. Ni di na sinanyo murag pamo na siya murag sky green ra no. Di kisa luto pagka green. Ni hanap puti-puti guys akong testingan ro plawo kabalo si resulta ni matanom ko sa kini hati hinog ko. Pero mag kuan kita guys, kay tamo tong sa pulinit. Kini atong ipon nga mistisa. Ang akong ginapahinog ani kanira yung mga kining straight kini gani ako ning ibaligya ni harbisong ko ni ibaligya ko mudako na gani ka mo ning ipon guys makarbis ng ugma guys. Ini mga pormaha wala po ni makangtang na mo kaya ako ning mag-abi ang mahibis po matis mga itagtag ko no ako ning ibaligya ni kini mga pormaha ako nagapahinog ani. Kini ako ning ginabaligya. Kini okay ni siya. Saya kini gipulinit ko ni guys ang kining bulak sa galaxy ni akong gikuha kay galaxy man ni guys nga ipon pod muni among galaxy nga ipon. Kini siya. Ay kita nyo kina pre para pahinog ko ni kina ako gihapon ning ibaligya siya no. Galaxy nga ipon muni siya. Muni atong double cropping guys no. Kaya katong pagkuan sa pipino ani nga ang kini mo itang ko ano nagbunga ang pipino kini ani sa katag-asa mo ni resulta karon nga sing matingala po narang atong gitanong nga pipino guys no. Di ba sa sana ano yung puno nga nag-double cropping tag pipino dara oh. Tapos bungan tagsa guys so nga wala mga kuha na mo kini. Ano pero ako kuning tungaon ning bunga ano panghagdaon kunig kuha ako ning himong organic sa gulang kunig molasses ako ni pa ako pre pagsuroyon ay mga bunga yan tagsa daw. Kunig himong organic guys no. Yung mga bunga pipino sa to pa nga matibas ang atong pipino, ang atong palya boylon ra sa bunga. Pero ang akong kuha guys, ang ako aning ibali ipwan nga galaxy taman ra dari no. Kasi mo taman dari ang galaxy ani nga ipwan kini. Kini po na taman ang galaxy guys, kini dire. Dira ko magpahinog katong dito to may harvest sa taran. Nga ang dagan sa pamunga ani, ako nakita ron guys nga ang dagan sa pamunga ipwan og ipto mao ging dagano tanan akong tanaw tigas tudling guys, ipto na may siya nga dagan sa galaxy. Murang pumungan ba sa atong ibaagin tong pulinit. Ah, kita niyo ko dagan sa pamunga guys, ipto lang guys. Ipto ni nga galaxy ang pamunga niya. Di kay ngon ka nang minus dito kay daghan jud kay nga ako lang pong ikuan niya sa ampalaya. Kini nga color sa dahon, okay na kini sa kolora no, kay nagi ubang palya nga kanang magpalihan nga gusto jud ang palya mo. Kada bitong pagka-green guys, luto na kay itom na kay pagka-green, kailang gusto yung tambok. Ang atong balansihon nga atong palya dili ang color to mabaligya kun dili ang iyang bunga. Kay gato ning pasubraan pong abono uban bisag itom na kay palya sige nga pong abono urea. Mahalo sa urea. Kaya kung dagan ni guys, basta naning okay na yan pumunga, di na ko magkasagol ni urea kayong daghan no. Akong giabante ani ko ana. Magtira na ko complete nga paano mo magamit og putas kay naa naman ko molasses. Katon na organic na ko niya pero winner ang gitira ron. Mo gini pang kuluro sa tong palya kay atong balikan ng ipon guys oh para makita to ang malisras tong ipon sa inyo. Ika to ano siyang pasubrag abunog kining nitrogen tong urea. Pag lagom ni sa tinuod kaya atot nga sa na-over sa abono guys oh dahon guys oh. Mulagom ni sa tinuod lagpan na kay mga dahon adto na manggawas ang atong gitawag og pamarako no. Maglaki na siyang palya mura na siya di nakadag bunga. Mga ato lang i-control yung abono kita may katong ubang manggarin di dagkong garden kita may kabalo ko sa dagat sa tong area labi nagyuta ang tambok-tambok di kita pala di pagkaon ng urea kay ang urea padahon ra mo siya patambok. Ang atong pabunga ni putas man yun pero katong natay organic katong gibuhat nako kung maka testing lang mo ato okay ito yung gimit itong halo tayong mga prutas na kung sagol ron kaya mga gibuhat rong organic guys kining kalbasa kining mga bunga sa pipino kapayas o kining kuan dahalo po ko kining mansanitas kung may ma-available pero wala okay ng kalbasa o kining pipino sige na mula tang talong guys ma-reject ka sayang kay pang balibag kuno kana ma-reject tong bunga. Dapat isang bunga asang ito kita puruan guys oh mo rin bunga hatong kuan ng ito ipon. Namkita tong ipon oh. Sa pabunga sa ipon kini man ipon nga galaxy. Kato dito may mitilis isa. O kana kami ito nga kuan oh. Ito na to nga galaxy ang pamunga oh. Di kita mag-ingon ka nga ito bati lagi pamunga. Katolo preho ang to katiman dili kay ito siya ato man pantay pag abono ako mag-im ako man sa una guys sa pamunga niya oh.
murag matawag gihapon ganig na mo ari may kon ipon imong paliyabas kay maayo maghapon pamunga to ati manog tarong pod kada semana abono sa patong naunan mong vlog abono kini to sa style pa sa di lang to sa braan jud abono kay ng urea kung tan-aw na to ang murag itom na dahon rayang dahon na sakto rin dahon na kasi ni kini nga panahon no kay agi ubang pali akong lalantaw sa YouTube no patali pa kay itom itom na kay dahon nya ato makita kung bilagom na kay dahon ato makita lagi na to nga mugawas na ang pamarako ada mauban na dagahon lay daghan wala na bunga sa atong sa akong ikasulti. Ang kining dahon dili mo tani mabaligya, ang kining mga bunga atong ikabaligya ni. Kining mga bunga dili ta dia dahon atong ibaligya kay gamit kulor tong dahon, dako na tag income. Bisa kung sa kaitom sa tong palya ug wagi bunga wa kita income. Atong balansya nga atong ang pamunga atong kuanon atong ati madili kay ang panahon padahon ug sakto kay kita mo tong kada na pong sabot na to ang salingsing niya naman di man kita bakapabok dal sa bugok sa salingsing sabot niya to ang murag salingsing murag kuyaig tira kita complete no labi nagkat nung ayong yuta mo maumo kay tambok pa man niya kamo to wag maista atong dagami di kita to na siya kuanon di kita to sa ingon nga silaban kini mga tulingas pagunahan pud kasi kining timo kay mo nga ang pipino kanina ko wala ko dayon hinlo kaya mama ning mga kuano makita niyo to sa ano-anong vlog mama ning mga bani guys nangalata na itong gitong abadan mong banig hapon darang pakpak na mo kita mo gini nga mo imong trabaho tong unang vlog na mo tra mga pakpak ko ang style ko ni pulampasan ko ni ako sa ipatapok sa gusto nga para kini mga bunga-bunga sa bunga sa sagbot matagak sa siyuta ikalaya na ako na pong ilikit kasi idikit na ko sa punuan para nga dugang na po sa tabon dugang na po sa organic makita mo kung tulilio ning i-focus sa camera guys makita to mga root hair ani po tin nagbad ay ni guys na root hair tong palaya muna kalami nga og natay tabon nga dagami bisa ko sa mga pakpak ba iglata sa to ang kini bra lang nakalata na gani itong pakpak ang dagami itong ano ato lata na sa to pa mabalik na siyuta nakatabon na ta sa to ang tanom dugang mo putag abono ng organic dahil gamot yung pinaghanag sa tao na makita mo ng router ito pag mga abono tayo ito pwede taga di ito mo yabo pumandit mo yabo aning atong tabon kay naman mga daghang gamot yun makita yung router kung wala tayo tabon gibuhat di may nani router may mga gawas kay idig mugawas yun sa kagawas kay mamatay maraming kusinit samtang dug na itabon pundo sa mugawas sa dagay kaya yang kikaon kaya naman guys kinigbalata ni magan anam kiniglata ra mga pakpak gabok na kasi nang ako natay ang palaya ni guro tayo makadouble cropping og pipino para nga ato ang income dili nga sa magputol lang kung mag-income ni kini pipino di ba po ni nga ako kami na income pero akong estimate to no tapsing ko sa mga 10,000 tingali na pero may gasto na kaupat ta may abonon pipino guys wa ni palabi ka abono ni kaya ako nang gikaingon ang atong mainline palya dahil pipin pwede pwede na kita pwede pagkita bukhan ito guys kini pwede ta nilisuhon pwede ta nilisuhon nga kining atong nilisuhon kay kuhaon tra man kuhaon tra liso kining iyang bunga mismo ato ning raspahon kay di man ko silbig kapoy magtadtad raspahon na may raspahan tong malagpan siya muna akong ginahaluan na og molasses og katong kanang mga kalbasa kita lang ko nga magkuan mag-process po kani para makita ni usap pagtrabaho nga ang makaingon yung mga dili pinutbot nga mga reject na pipino kanang kinuhaan ako sa ipto nga pag ako lisone ganahan ko lisone kay bisig dipinsa ini tinanan ni sunod inamog paliyag double cropping sa pipino wa may kwarta ikapadug ipwan nami dipinsa nga liso sa ipto kay sa kunang kikaingon ampoy panahon nga mahutdan jud istak ang tindahan atay ato ang reserba nga liso nga tanang panahon gusto tang mutam natin katanong kay magsalig tang tindahan gawas nga basig walay istak ang ato kung dito sa basig wala na tay kwarta ik panahon mamalitan na magitan nang mangganinay nga pero man ting nay kwarta guys kay kanang uban mangganinay nga di mahutdan na di kumuto anak ako dugay na ko pang garden guys 20 anyos ako pud nagdi panahon nga mahutdan guys ultimo gyud pamalit hapit og isda magligos og pangitag palit og isda hidlawon tag magkilo-kilo ta o maro gyud pagkuan sa palya nga kung natay palya parehaning 8 metros natay double cropping nga pipino nya nga atong magtanom kan mo kuno ko dipinsa ni korma guys man nagtanom og isa ka sa sino nga galaxy unsi kaliso na buhiari mo mga pulo re buhi anay ang kako tong mistisa mga pulo may 20 ka po na mo re mo kibalik mo ni kuha na mo na para tanom sunod kay ako alam ko kay naonan mo vlog dipinsa ko daan kay namo panahon inigtanom nako
kung naamang galita ikapalit, wala pud tay mapalit kay mahot nag-stock. Sa to parang dipinsa perminti ta manggarina nga nate kaugaling yung liso nga ikatanom kung butang mo tanom kina may uban guys nga mo tanom na nga wala pa sila liso igadtog tinahan wala sila mapalit. Di madilatar imong planong usang adlaw ka mo tanom kay wa may stock ikaduha pod ug naay stock imo pong kwarta imo pong bulsa way sulod kwarta di dito makapalit mo na budipin sa tadaan kay og laming bay kung natay kapalit nga naas tindahan okay na siya pero wala bantang tag-iptaw pero ato pong ipulilit para nga mabalance mo back to ipuan ni hapon atong liso ug mo ra sa itong sabtan nga kung pagpasabot mo sa mga nung permente kung nagasigurog stock nga tag-iptaw lang nga liso kay para natay dipinsa no mag apiki-apiki kiluson mo kayo nanday anda mga plat at tamnanan dagan pangita patag liso nya wag kita makitaan ba na malanga atong target nga mga adlaw ato itanom di ta katanom gumikan kay na mga kakulian mga panghitabo ito matima siguro may magnaan ato kamo tagi kumukam gani siya mabuhian pa nato muna akong gisulti yung mga karina yung bago og daan naman natin dipinsa yung liso nga ikaanda mga magtanom ta kung buta mo tanom udagang salamat.